Matag mga ngilngig nga sabaw diri duol sa SM City, Cebu. Ipakita na ko sa inyo ang 3 must-try ngilngig na mga sabaw. Must-try? Yang ngilngig? Dapat siya ngipon. Diyos ko, ngilngig na gani ni siya. Parisan ba ito ginabot? Diyos ko, ako natagam. Sugod ta sa isa kananan nga trending na nag-offer og ngilngig nga bakagan, humba ug uban pa. Basta pagkaingkit. Na-judge na nato. Grabe kalami. Ikaduha, syempre atuon po natong isa sa mga sikat na mga parisan kaniadto nga nag-offer og grabe ka ngilngig nga parisan nga grabe jud no kaingon jud ka nga nganong ngilngig siya. Pagtanaw pa lang daan nimo pirti ng ngilngiga. Humok 10 out of 10. O lastly kanibod, syempre kumuha na kag kangilngigan, di pud palupig ni nga kananan. Kay 24 hours sila nag-offer og lamian na balbakwa, lansaw, og pambato nila na basoy. Mao tanawan ning video dol kay tanawon ba nimo ba kung nakaya ba nako ning tulo ka buok. Nya buhi pa batak sa katapusan. Diyos ko. So anyway, watch this video. Let's go. Dol, welcome to Cebu City. Nata diri mismo sa SM City Cebu Duol sa Mabolo North Reclamation Area. Dol, kung naari ka kay SM City no, isa ni sa mga pinaka-idol na mall o pinakadako na mall diri sa Cebu. Syempre, grabe ka daghang tao na ikaw kung nangita kag tipid na pagkaon sa Wakay Bao, surrounded ni SM og mga lamian, mga barato na mga kananan sama sa mga sabaw. Nila mga sabaw pa jud mga gipong offer diri duol sa SM, mga ngilngig. Ikaw ba kita mga Cebuano, hilig gid kita sabaw, bahalag init ang panahon, 101 hilig gitag sabaw. So, na ako ipakita sa inyo ha sa atong first stop mismo dool diri sa SM. Let's go. Unya sa atong first stop, syempre mamahaw ta diri sa isa ka sikat nga sabawan nga nag-offer og lamian na bakagan, uban pa mga klase ng mga sabaw as kang matakang jud ka before ka mo trabaho or mo adtong SM City. So tanawan ng video kay grabe, dinagko gayni sila ng kaldero, balansi pud kaayo ang mga sangkap ani niya kay naay gulay nga daghan daw. O syempre na po siya other po tayo. So mo na to next stop, pakita na ko sa inyo unsay na diri sa kaning sabawan sa Bakagan aning lugar. So doon nata diri sa Abloy's Bakagan. So basically second ni sila nga stall aning dool bitaw sa kanang Murag Bridge. So mo ni ako ipakita ninyo diha is padung Rekle. Mo ni ang ato ang landmark. So makita nimo NU. Nadi ang NU o kani nga building si Dusit Princess man ni Murag na building nga SM mo ni NU niya SM. Dito is padung siya sa APM Mall or APM Prime. Kanina mga buyo na ng mga trees na hayahay kaayo. So mao ni siya si Abloy's Bakagan. Ikaduha na siya from gikan dito. Una niya ikaduha. So mailhan na nimo kay dagko kaldero og naa ang sticker ni Idol nga gwapo niya karon. Interview na to ang staff. Let's go. Uy, miss, may buntag ya, miss. Ang buntag, Kumusta? sir. Uy, unsa may mo pwede nimo i-share sa atong mga gutom na mga viewers diyan nga way pamahaw. Kung unsa may imong gipang unsa imong mga baligya? Natay nilat ang tiil, tag 80, mao na siya. Then kani tulan sa baboy, tag 90. Yeah, unlimited sabaw. So basically na siya tuhod ni tiil mo Yes, siya sir. tiilon. Kani Yes, speaker sir. so ni? Kani siya bakagan. Bestseller ni namo ulo sa baboy. Uy, puro di ulo. Kani siya mo'y panga tag 100. Panga kani. Oh, mo na siya panga, sir. Nice. Then kani nasa tay ulo tag 130. Ulo 130 na siya utok. Wala na ni siya, sir, gitustubuan. Mo ni siya Gitos tubuan. 130. So mo ni siya. Yes, sir. Basically no, luto gid siya, Luto, limpyo. Napansin ako ba? Mm. So linatan na siya pagaluto. Nilatan, sir. Kani usam ni siya usa. Kani siya kay halang-halang nga baka, unod og tambok sa baka, sir. Unod og Tag- tambok. 80 ang serve sa dani. So 80 pesos ra ni siya. So basically sulit ra gid kay mo diri. Oh, Aside solid, sa mga sir. inanin mga dagko kaldero sa baon, unsa pa may lain nimong gina-offer? Nasa itay ko direct, pinauga, kinuputsan. Oy, kinupsan kani. Yes, sir. Oh, dali. Tag 80 ra na siya, sir. Nasa itay ko direct. Fried nga manok, larang, ug tinuwa. Oh, nasad mo yung mga prito, napansin ako, Yan natay kinupusan. humba, Pila inyong ba? tag 80. 80 pesos ra. 80 pesos So ako ra. sa party siya nga. Sa tiil Ay, ang Japon napansin siya. ako ng tiil, mo gyapon na siya Ah. kuko. Nara, Oh, sir. grabe dako ano yung magkumo na ako. So tag 80 pesos, barato ra kay mo diri. Kinsa man kasagaran ano yung mga unay diri? Kasagaran, sir. Taga SM, nasa tay ko mga taxi driver, nya mga Move-It, mga Maxim. Mo ba? Oh. Grabe. So mao ginatong giapas, timing karon mamahaw ta, gipanggutom ta. Mao ni ang nindot na first stop. Unsay oras mo magsugod diri sa adlaw? Actually, sir, 24 hours me. 24 hours? Taga-horot, no, taga-horot, loto, horot, loto.
Ang ilisan na diri, ang tindera ra di banta. Ah, siyempre, dapat mahuhay sa ginagtindira, no? Salamat kayo, 24 hours, Abluis, Bakagan. Bakagan. So, nag-offer ani, grabe ka idol. So, excited ako, miss. Order ko og panga. Pangating. Oh, grabe, lumiani, oy. Lisab, unlimited sabon. Unlimited sabaw pag yun. Oh, grabe, kalamian, oy. Dapat siya ngipon. Oh, lindot tayo, oy. Oh, lumian, tulon, linatan. Uy, gipo ka pinanog taba. Katungod kay gwapo ang customer. Oh, nice. Wow, lumian, uy. Uy, siya kaldirita ba? Okay, so na mga pagkaon sa Tatubangan. Grabe kanindot ato ultimate breakfast diri no. So syempre to start our day nga manindot ang ato ang pagatubang sa mga sunod ng mga may tabo after ani. Kay napatay atoan nga mas ngilngig pa jud ani. Kung wa ka kay bawo, so ato nang atuan dito. Grabe ni kasulid. Abangan ani mo sa next stop. So karon, mao na ni ato mga pagkaon. Grabe kani pa lang daan, pwede na ko dili magpadayon kay grabe kanindot. Naa nang ato ang linat-an nga tul-an sa baboy. Bakagan ang ilang specialty. Og grabe, isa sa mga pinakangilingig na humba na ako nakit-an murag kaldereta og naong. Mao na ni sa ako atubangan. Sugdan na nato sa tutul-andol. Kanawang tul-andol. Oh, di ba? Wow. Kailangan balansi sa gulay. Okay, ato na ni kaunon. Cheers. Grabe. Grabe ka simple nga lasa. Straightforward, grabe ka porky. Goodness, perting humuka. 100% grabe ka humok. Kuwang na lang magdugmok-dugmok. Actually, nagdugmok-dugmok na tanan. Nana siya kahumok. Ang lasa niya dol, simple ra na adyo na lasa sa gulay. Dili siya grabe ka aromatic. Simple rin siya. Lutong bahay. Dili siya paraton. Ang oiliness na agyapon. Grabe ka humok. Grabe. Tawa. Nauna na nakuha. Na, kaltas gudo. Oh, da inana siya kahumok bay. Grabe. Ang sabaw ba ito dilong balik? Simple nga lasa. Dili grabe nga bitsin. Mailhan. Okay, next. Before ta sa Bakagan, diretso ta sa ngilingig nga humba bay. Tanawa bay. Grabe ka idol. Isa sa mga pinaka-idol nga humba na ko nakitaan. Ang nakanindot niya, dagan siyang mga nakuhaan ng mga unod tungod siyang kahumok, for sure niya. Mapula siya. Na siya murag, I think tomato or di ko sure kung tomato ba ni siya or atsuite. Pero for sure, lami kita na ako ni. Nya, ang favorite pa dun ako, ang iyahang TL. Ikuhaan na sa siya kuko sa atong tilawan be. Dol, mura siya balbakwa. Naan tomato nga lasa at suwete, luya. Maluya siya, halangon og spicy gamay. Dili na siya may bawaan ni mga humba. Dili siya soy saucy, dili siya tamison. Naagya puro gamay nga tamis, puro gikan siya pagka tomato. Yang iyang baboy dol, grabe ka humok. Oh? Grabe niya. Isa sa mga pinakahumok na humba na ako natilawan kay kasagaran mga humba nga tiil. Grabe niya kagahi, gahi pa. Pareani oh. Wow. Mura siya jelly. Inana kahumok ang iyahang collagen nga skin. Awa. The best. Perfect ni sa iyahang mais. Tumbuhaton kuha ta sa mais. Kaya ito ning kuhaan dol ha. Dawa. Inana siya kahumok ko tanawa. Ma-break apart ra siya. Nya kaning iyang collagen richness pampabata sa imo ang naong. Pwede dyan na. Nibutangan pa dyan nimo og lamian nga sabaw. Gikan diri ito. Oh yeah. Kapoy man. Naon na to be? Idol yabo be. Grabe. Steam rice. Idol steam rice. Unsay kay tawag nato ani sa mga previous din na unsay tawag nato ato be? Comment down below kay base tigaan nato price. Okay, tilaw nato. Cheers. Isa pa kaingkit. Na-judge na nato. Grabe kalami. Humba. Buyag. Di naman ni humba. Perfect sa mais bay. Idula.
Di ta palabi. Proceed ta sa mga gini, bakagan. Ato sa tilaw ng sabaw kung sa may lasa niya. Mamaw sa glasa ni linatan. I think parehas lag soup, parehas timpla, pero laing atake. Naa siya something like a bit lasa nga lang sihon gamay tungod siguro na sa ulo. Kaya ang ulo, you know, na may utok, na may mata. So lahi ang iyang atake. I think less fattier siya. Kanay dulo, kita kanyo, naa siya sa ilawom sa iyang kauluhan, naa siya taba. Ini, oh grabe, makaltas rapud. Batong buhaton, kuwaon na to ni. So I think part ni siya sa tang. Ato'y ana diri dol, butangan nato siya og nana, sili. Cheers, be. Dila to na part. Ah, kalami. Gabi ka humok, tawa ba? Huh? Oo, na isa ka humok. Butang nato diri. Paliduo na to. Tawa na to dua ka sili. Tawa, ngil-ngig. Cheers. Panalo. Promise. Dol, suway na siya diri. Dili ka mahayan. Just mga pinaka-best soup experience na mo dapat i-try. Why artihay ha? Ari mo diri. Ito for sure, dili ni para sa tanan. Pero para sa amo makamasa, para sa amo mga average, pwede gini mo must try before ka mo atong SM, makatipid ka. Ako sa nihot doon, proceed na ta sa next stop. Kinapay mas ngilinging na sabaw dito. Let's go. Next stop sa atong food trip, pumana jud kag ngilingig no. So dili duni palubig ning kananana kay ngilingig sa kayo ni tanan. Kay naay daghan ang lutaw ng mga katabaan, mga kauwilan nga makaingon jud kag pwede pa bata maabtan og ugma. Unsa ni atong baligya, is kinaata diri sa Cebu, naapod parisan diri nga pambato. Nya kani nga lugar kaninang kananan, di palupig ni ilahang parisan. Kay grabe kay ni kangilingig kay tanan. So unsa may naa diri, pakita na ko sa imo. Let's go. Dol, welcome to Queen's Paris. Naro. Queen's Paris. Asa man ni siya dapit, Dol? Naata diri sa Mabolo. Kana Mabolo Elementary School ifo ko na sayo. Basta public school ni sa Mabolo na dito ang Mabolo Church padung na dito sa IT Park. Then diri is padung SM, naliko SM. Kani dool kay sa SM City. Nara na diri. Mao na ni siya. Hey, Queen's Paris. Makita gani kana ng mga klase mga dagko kaldero. Ayaw na kayo kag surprise kay ngilngig kay na inig-abli nimo. Aside sa inana, kaldero na po siya diri mga baligya ng mga crispy chicken, pambato po na nila ng fried chicken, lupigon pa daw kuno si Macdo, ngoyong, lumpia, na po siya kaning mga pungko-pungko, basically gyud diri adobo ug uban pa. So diri makita nimo ang ilahang mga dagko kaldero. So nagbuhat ta sa tindera, nag-CR pa siguro. Itong pangutanon, let's go. Hello te, mayungod to. Hello sir, good afternoon Oy, sir. grabe ngilingig ani te. So unsa may naa diri? Unsa ni siya? Mami Paris sir. Paris ni siya. Yes sir. So kani is beef ni siya Beef basically. Paris. Ah, na siya taba. Na sir. Oh, ni kani sa Sabaw sir. mo ni sa Boss Paris. Yes sir. Kani siya te unsa man ni? Wala siya sir, waon sir. Ah, okay. So gipabukalan pa ni mo ni hiwa-hiwaon diri. Yes sir. Oh, sige tagpila man inyong Paris te. 75 lang sir. Unsa may naa sa 75 pesos? Kuan sir, isa ka pork chop, mami. Ah, naka Mami Paris day siya. Yes sir. So, okay. So 75 pesos na siya pork chop. Pork chop sir. Okay, okay. Kapansin ko nimo din, nasad mo diri unsa may mga pungko-pungko. O pungko-pungko na kay mga prito liog, manok, Fried chicken. fried chicken, napod kay ginabot. lumpia, ginabot. O uban pa mga pangpungko-pungko with siyang style, napod kay siomay. Ala, grabe ka idol ani oy. Kaniti mo kaon sa ganiti. Mukhaon po sir. Mami Paris, nanay siya pork chop, saka beef, saka may gulay na siya sir. Mami, nanay taba. Nanay Yeah. saka po unod sir. Ana po'y unod. Oh, yes, sir. Namoy overload Paris. Na sir. Unsa may paagi sa overload? Gusto ka mag additional ginabot sir, pwede na po 35. Ginabot pa jud ang i-Paris nimo no? Yes sir. Diyos ko, ngilingig na gani ni siya, parisan pa jud ginabot. Yung Samot kumusta yung man ang- kagilgig sir. Ha? Samot na kagilgig. Grabe. Grabe kang ngilingig gani. Tino, pansin ako ba, mga daghan mong suki dire. Daghan jud sir. As in, daghan? Oh, Daghan yes, ang mga sir. suki ninyo, makalakaw pa or Makalakaw pa man sir. super na balik-balik pa sila. Balik pa sir. So meaning, okay ra gud ay siya, no? Yes. So grabe palikon sa tuod, wa siya siya nakiang-kiang or something, na? Wala pa man po sir. Grabe ka, idol. Pagkakitan sir. Ano?
Sige, so perfect yung nga siya ulan-ulan. Karon timing kay medyo init karon dol. Pero kung matimingan jud kag uwan-uwan kani jud may perfecto para sa imo, promise. Hinay-hinay lang yun. So, sige te, unsay oras mo mag-abli diri sa adlaw ra pud? Taga-adlaw lang mi diri sir mag-abri 9 Taga-adlaw? 9 a.m. to 11 p.m. 9 a.m. to 11 p.m. so every day. every day. So, labi na uwan-uwan karon, lami kay nig, no? Yes sir. Sige daw te, order ko og Mami Paris te usa. Thank you kayo. Thank you sir. So, karon is nata silang kusina. Ipakita na ko sa inyo saan paghimo og Mami Paris tanawa. Tangan na og Mami, sunod ay nag-chop siya diri. Unsa ni te pork chop? Pork chop sir. Pork chop na siya oh, Diyos ko. So far na siya unod. Ah, okay. With breading na ibutang na siya diri sa Mami. After ana, so balhin ta sa may kaldero, butangan siya og unod taba combination. Ay, kang ako kay Diyos ka. Uy, nako, grabe oh. Sunod, mauna ni siya ang sabaw. Butangan na ang sabaw. Grabe. Dama man ako. Kahumot. Humot pa man na ako. Gulay. Butangan na gulay. Nya sunod. Pepper. Ayay. Garlic. Ayay. Mura siya batchoy style. Additional palit ka ng one sir. Ginabot eh. Nagkuha ta og overload na pares. Ang toppings overload. Sus ko. So, unsa man eh? Ginabot sir. Wow! Diyos ko, hindi mo maluoy sa mga unay diri na inyong pabutangan ana. Naku, ugoy, Diyos ko. Balik pa man sir. Uy, grabe ani, uy, tabang. Sama nati. Mo na niya among Paris sa Queen Paris. Okay, naa ang second ngilngig nga sabaw murag tama naman gid siguro ta diri tungod ani ka grabe kang ngilngig ng mga pagkaon. Tanaw na nato kung kaya pa ba nato or buhi pa ba ta after ani. So tanawa, kita nimo diri oh, sus grabe nagbungtod na mga ngilngig. Diyos ko nga murag di nakaabtan ka ugma. Simba ko lang. Napo diri ang Mami, pero balansi siya tungod sa iyang repulyo nga gulay. Grabe ka idol. Wow, grabe uy. Tanawa mo ni ang Mami Paris sa ting init-init pa kay grabe pang aso. Grabe, kani siya is basically 75 pesos. Ang ana sila, nako na sila overload. Niya mag-order ka ginabot. Grabe, 35 pesos ang ginabot, 110 pesos na yung gasto na nakaani. Pwede rin ka Mami lang, ana lang. Be, tilaw na to ilang Mami with Paris. Cheer. Ay, yun ang ko, grabe. Second birds diri ni Kaon man siya. Yung vlog na ni Nia, tanawa yung vlog. Ingon siya nga mura ko no batchoy. Tinuod mo agree ko mura batchoy. Tungod na sa iyang pepper, tungod sa iyang garlic, ibutang mo siya garlic bits. Ang nakalahi lang nila is mas lapot ang iyang sabaw. Then mas lasado sa beef. Kaya simply mura mo gyapon siya beef nga Paris ang atong batchoy, depende sa noodles. Pero ang noodles man gud rin nato sa Cebu is Mickey. So mo nang Paris. So kato patty, salty siya, saltier siya na part ha. So dapat lami gini Paris og rice. Kung pwede na sila rice baligi ang ginanga. Karon ilaw na to ang ginabot plus taba plus unod plus Mickey. Diyos ko. Cheers. Dahil ang experience nga no. Ang lasa para sa iyang butter, iyang ka-crispy, mo complement or mag-add flavor sa imuhang Paris. So naang parat, may parat pag yung samot, Paris yung dapat yung rice. Yan ang ginabot humok ha, in fairness ha. Crispy pag siya, nindot na experience. So grabe, basically, isa na sa mga pinakalami na Paris na itong natilawan. For sure. Kaya tungkol siyang grabe nga lasa, tungkol siyang grabe kang ngilingig. Yeah, perfect yun sa tanguan, promise. Perfect mi sa mga frustrated, sa heartbroken, or gamay ra ang sweldo karon nakuha. Cheers. Kaya pa. How much more ni atong next stop? Unsa ka ding next stop? Atuon na nato. Or before ana, doon na pa kamo try ani, comment down below. Sabi kang ngilingig. Woo! Ako tuhod.
Last stop sa atong food trip, berting init ha. Nga timing matag init na atong giapas sa isang uwan-uwan man. Mo gani mo kuha tag. Dol. Ay idol lagi. Mo gani nagsabaw ta kay ting uwan na niya. Timing nga matag init. Asin. So anyway, init or uwan, lami jud gyapon ni atong sunod na atuan. Kay gabi na ni kang ngilngig Diyos ko. Mo ni pampabugnaw sa imong cold na pamati. Cold na kaniya or cold na imong bank account. Painita na siya. Kumukaon ka ani. Kaya kanina itong next stop, di isa din basta-basta. Kaya isa ni siya mga pinakangilngig, pinakasolid, ug lamian, nasabawan, diri sa Mabolo. Ha! Mabolo, ragyapon, doon ra kayo ni sa Queens Pares. So, sa mamiglangan ni mo, let's go. Dol, welcome to Kuya Henry Lechon Manok and Barbecue House. Tupad naman sila ni Queens, actually. Oh, di ba? Di ba na bitaw ko nimo nga doon ra gyapon ni SM. So, waray problema. Makaari ra gyapon ka anytime kung ganahan ka. So or gyapon, Mabolo padung SM, elementary school sa Mabolo, padung Andox Iskina. So before ka mo atok SM, oy idol. Sos, taganag mga idol diri, oy mga kilig ug ngilngig ug pagkaon. Kinsa man to nakakita na ako diri na nag-vlog, comment daw below bi. Basig na price. Ano ba? Anyway, ato na nato, mao na ilang pwesto makita nimo. Na dito nilang lechon manok, kay lechon manok mo nilang main yun na business. Pero ilang mga dagko kaldero dol na sa likod. Lutong bahay sila karinderya. So dili ra gyud sabaw. Yan napod dito ilang indoor, napod second bird so grabe. Ngita sa kagngilngig nga pagkaon diri choy. Ngita ko niya 24/7 sulit ki mo sa power Ay dula ni mo choy. Lagi ka dito. O basta ngilngig na, ngita mo sa tag mga ngilngig na pagkaon. Grabe no na oy. Wa pa ka natagam sa ngilngig mga pagkaon? Murag karon ka tumutagaw. Sige, so excited sa si Choy Kent Bird. So excited na ato na to ang kuan sa bantay. Hi te, mayang buntag. Hello sir, mayang buntag. Kumusta man ka te? Kira sir. Salamat kay te ha pag-consider. So basically ang inyong mga baliga diri daghan kay mga karinderya, mga Yes, lutong bahay gid ninyo ha. mga lutong bahay, Pero sir. te ang akong gipangita karon is mga ngilngig nga sabaw. Mm-mm. So unsa may imong mga ngilngig sabaw na karon? Dire sir, among best seller sir, lanchow, basoy, Sauce. then larang, sinigang o balbacoa. Ay dulat. Yes. Grabe mo ni imong lansaw. Yes sir. Ang ngilngigan ni imong lansaw na yung mga taba na siya unod. lami Isa na ka siya na siya. authentic na lansaw. Ano ba? Grabe kang ngilngigan eh. Nindot sa Pure siya kina siyang pula-pula. baka na mong lanchow sir. Uy, kanindot. Yes, Ang sir. kaning sa basoy, mao dyan akong ganahan. Nakatilaw na ko ni sa una. So kanin yung basoy, grabe, daganan lutaw no. Special gi siya. More siya glinatan. Halang-halang ni na style. Dili ka siya lang sir. Lami kini siya sir. So, mo siya ginatan ra? Nilatan na siya sir. Ya kani pud usa is kanito mo Balbacoa. balbakwa. Grabe kagwapa sa balbakwa ninyo. Uy. Balbacoa. So kani Or- anong gilahi mo ninyong panit? Among gilahi ang panit sir para dili kay siya matuyamok sir para Dito, i-serve no? na mo nga insakto gihapon ang amo ang kanang serving sa among customer. Ay dula first time Yes, ko sir. kita ani nga balbakwa. Nga Amo na lang mag-steamer. Mura siya pares. Style ay dula. Uy, tagpila po ni balbakwa te. 90 sir. 90 pesos Yes, na yun. sir. Nga ni nakabaga. Worth it Grabe na nga kayo. panit no. Murinig ako ba nga wala na i-workout. Inani kataba akong aping. Katong yung baso, tagpila to. Among basura sir kay 85. 85 pesos. Yes, ra. sir. Grabe, uy. So napansin sa nako. Unsa man ni siya te? Linatan? Nilatan. Linatan baboy. Ay dulang lingiga po dani oy. Nya kani siya is linarang ni. Linarang na po siya linarang. Nya kani usa gali nang usa te. Sinigang baboy sir. So sinigang baboy tong usa. Yes, Napod sir. kay lechon manok kay mao ninyong style. Then kahapon nami barbecue. Yap, napakako na may Open barbecue. kahapon ika 4 o'clock barbecue until na sa 11 p.m. So kani is paniudto ni siya karon. Yes, Tawa panyod dagan na din namo naman sir. malit na pila. Masold out na namo mga 4 o'clock. Oy duloy. Mm. So excited na kay gana ko mo order sa imong balbakwa. Yes, sir. O kanang imong basoy nga ngilngig og lansaw. Okay. Sige na mo order na ko. Okay, sir. So balite ang so far kanang imong mga customer dire nagbalik-balik gid sila sa balbakwa na kay suki. Naagi may ano so Okay pa kinamo sila sir. nakalakaw pa or unsa? Actually, pares rin na sa among lunch show pangitawon rin na sir. Early in the morning pangitawon ang lunch show na mo og basoy. Nana ba kay Yes, customer? mabuhat ra gyud na among customer sir. Oh ba? Nana ba kay customer nga ni Ari single pa siya? Niya pagsunod ni Ari nana siya pare. Niya sunod Ari niya daghan nag-anak. Nana kay nana. After niya kaong lunch show. Dili taw tay makatana kung sa oras mag-abli diri sa Lawara. Abli na mo diri sir is 24 hours. Grabe. Yes, sir. Ay 24 dula. hours. Pero Wala abot problema. ginamon sa sir ika alas 11. So paniudto gid ang ato mga ngilngig Panyot sa to. Saba sabaw. mis panyot to sir? Ha?
Sige ikaw idol, kung naka-rin isa ka nakaunan diri, comment daw below be. Idol kung nakakauna ba ka? Sige da. Order na ko ato te. Let's go. Okay, sir. So nagtakos na ta. So sugod ta sa iyahang lansaw. Grabe lansaw. Dagan kay nang lutaw na mga mga katabaan. So takos na siya unod. Lamian eh. Naong palang daan, busog na ka. Sunod na ang basoy. Uy, mo din yung basoy kay daghan kayog mga Nindot din siya kay murag healthier tanahon. Baka pod siya. Daghan siya mga lamas ng lutaw og tambok. Ay, kalamian eh, kangilingig pa. Sunod ni is balbakwa. Nakakunan sa balbakwa is ang balbakwa is murag pares. Lamian ni kadagos panit, takos nag-usa. Mao ni pinakalami na takos na imong makitaan. Excited na kumukaon, let's go. Okay na mga pagkaon sa tutubangan. Grabe ka idol no. Last food trip na nato ni idol kay di maayo. Ngilngigan eh. Ayaw na i-complicate imong life. So mao na ni dire na atay basoy, ngilngig na balbakwa. Grabe isas pinakangilngig na balbakwa na imong makitaan. Og syempre ngilngig galan siya. Diyos ko. Parisa nato og high fiber nga corn grits or mais. Nanay ginamos ngilngig pod sa kaparat with sili. So sugdan na nato ni naata dire basoy. Naon itong basoy oh. Anong wadul? Dagan na tabo diya. So ang kaninang lutaw basically are onions o mga lamas, mga spices, aromatics. Napo diri ang dahon sibuyas ug nang lutaw ng ngilngig nga taba, which is mao na to unang kwaon. Ngilngig sa taba, Diyos ko, apa ko natagam. Cheers be, basoy. Ganaan ko sa basoy. Walang kupas. Mula noon, lami gyapon ang ilang basoy. Basoy dol, ang yang taba, ang yang sabaw, ang yang lasa is lasado gyud siya. Mura siya glinat-an ra gyud nga baka. Mao ra gyud na. Mas aromatic. Nga ang baka medyo gahion lang siya gamay, chunky siya gamay, pero may mausap ra nimo. Nga masibuyas, maluya. Nga beefy gyud siya, ultra beefy broth. Masahan nimo. Nga, feel ni mo murag herbal kay siya nga klase nga pagkalilat-an tungod sa iyang mga spices sama sa luya. Idol, next na po, lansaw. Awasan, otro. Ngilngig. Makita ni mo orangey siya. Nasa mga spices, nasa mga kasama ning laurel. O kaning taba, panit, o unod. So, mga itong kuhaan, be. Kani humok. Sigurado. Nahayag na pud. Baywatig na pud. Di lang balabi. Dalan ko siya lansaw. Mura siya kaldereta nga masabaw. Aromas tomato. Nya spices siya. Ay namang spices. Pati kay siya. Nya grabe niya ka-rich. Dalan ko siya lansaw. Nya na part siya mga chunks ay gahion siya gamay pero definitely must try nga lansaw na imong tilawon. Okay, mo na natong last ng ngilingig ang balbakwa. Tanawa lang yun ni Diyos ko. Ito malain na no? Sos, favorite ba yun akong balbakwa? Uy, Diyos ko! So, akong buhaton is, butangan nato siya o ginamos. Okay. Pwede ra, paliguan lang yun siya. Para lang yun na ma-adds flavors ba? Okay, butangan nato sili gamay. Isa sa mga pinangilingig na pagkaon diri dool sa SM. Cheers! Humok 10 out of 10. Overpowered siya sa ginamos tungod para kurang experience. Panalo tungod sa kahumok kay balbakwa. Promise. Lasa wise, okay ra. Simple. Lasado gyapon yung balbakwa. Lapot kayo yung soup. Panalo. Most of all, ngilngig. So, bawa na. Ako sa netiwason. Outro na ta. Let's go. Ngilngig. Dol, mao na to atong food trip karong adlaw. Hopefully nag-enjoy mo sa itong mga pagkaon, no? Para ninyo, Dol, unsa man jud ang pinakangilngig nga sabaw ato nga segment. Comment daw below be kung unsa inyo pinakangilngig. Sure mo? Og sa mga taga diri nakasuway na, comment daw below kung asa inyo nasuwayan diha. Og syempre, para nako kung ako na sa imo rate, para nako ang pinakangilngig nga sabaw so far is the parisan. Even if dili siya Cebuano nga dish, as kang ngilngiga jud niya sa taba, sa putok-batok nga ginabot, o syempre
sa mga nagsagol na mga Diyos ko, kuyaw na mga overload sagol. So muna ngingig dyan na para nako. Overall lamian, uy, pambato tong balbakwa. Katong abloys bakagan, pambato ilang humba. Promise, lamian to ilang humba. Dol, if ganahan ka ng video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve, nagingon hingat sa mga ngilingig na pagkaon. Hamping and take care. Dagan pataglamian ang pagkaon ha, sa mayani. Naputay new upload. Kaniyo, tanawa po doy. Gabi kang ngilingig. Let's go. Kita na yung ngilingig kayo.